Matud pas atong tubag sa Salmo, unsa to? Gitagaan mo og gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat. Kumusta mamoron? Muangkon ba mo nga anak mo sa Ginoo? Ha? Nya na amoy gahom. So, mo tinuod ba ni nga gitagaan mo gahom ang imong anak sa tanan nimong binuhat? Kana ba yang mga yawa binuhat biya sa nas Ginoo, pero dili na sila yawa pagbuhat. Anghel nga, holy angels, pero sa ilang pagsupak sa Ginoo nahimo silang yawa. So ubos ra gid na sila og gahom kaysa Ginoo. Mao nang ang anak sa Ginoo makapapahawa gyud yawa, mosunod gyud ang yawa, basta gamiton lang sa anak sa Ginoo ang gahom nga Dios nun. Nya kumusta man kamo karon? Makapapahawa mo yawa? Ha? O mahadlok mo giyawa? Oy, kasagaran na to, mahadlok yung giyawa. Niya, gatuo ra ba mo nga kaming mga pari makapapahawag giyawa? Mo nagnaaga ni mayawaan, dadas pari. Ang pari sad otros ang giyawaan. Hadlok sad kayo. Kahinomdom ko sa una sa assignment pa mi dito sa SPFY sa Archbishop Palas ba kay na formator man ko dito niya, kay kami man to, ako, Father Bentraso, Father Pat Ornopia among director, Father Haki ba to, diha na ba to, diha na ba to Father Haki ato kaadlawong dako launa siguro tos kaadlawon dihay naghatod og giyawaan niya, gidaan nila ngadto sa Santo Rosario. Wa man sa dawata dito kay wa na kuno dito si sa to mga healer dito sila si Monsignor Kikinbik puntos una. Wa naman dadala na ngadto SPFY. Ngadto na sa SPFY, tawag ng guard. Ang unang giadto si Father Ben kay dool ra man siya dito sa may kitchen. Tok Father Ben naay gidaan nga gikuan kuno giyawaan. Lain kay ignaw ingos Father Ben, di apa ko'y gibuhat adto as Padersiano. Adto tok sa nako, Padersian, di ay kiyawaan ako may kay anas Father Pat. Adto sa Father Pat, abot sang Father Pat, gi-migraine mo sa Father Pat, ingos Father Pat, ay dad-an na lang ngadto sa ilang Monsignor Kikinbek tos tabuno kay gilain akong o karon. Luya lagi sa giyawaan gipasa-pasa. Di ka mahadlo ka na layugon palangan ng giyawaan. Pero ang tinuod gidi ay mga igsoon, naagit tay gahom pagpapahawa si Hawa. Kay anak man tas Ginoo, muna diri sa atong unang pagbasa, gisulti diri nga ang anak sa Ginoo ubos sa mga anghel. Pasabot mas gamhanan ang anghel sa anak sa Ginoo nga tao. Pero ang tao gihimo sa amahan nga magdumala sa tanan o gipakita ni Hesus. Nahimo siyang ubos sa mga anghel, kay ang anghel spiritual man nya, kitang tao kay naamantay unod, mas ubos man gyud og grado ang naay unod, naay matter kaysa spirit. Kay ang material mamatay man eh. Wa may usa natong dili mamatay. Ang anghel di man mamatay. Nya kining material minus man ni og knowledge sa tanang butang. Ang anghel makahibaw man sila sa tanang butang. Sa real truth ba? Kamo wa man moron kahibaw unsay di asa akong kasing-kasing, no? Wa mo kahibaw Wa mo kahibaw nga niya sa akong kasing-kasing nga mahurot ra gid unta ang slat og kahalin. Wa gyud mo kahibaw ana. Wasa ko kibaw sa inyong kasing-kasing, no? Tingali, sige sa mong reklamo nga, sige na sagpahinomdom aning slat. Pero kana ako, bana-bana ra nang ako, no?
Pero ang Ginoo, ang mga anghel, kahibaw. Why matago nila? So, taas sila. Pero with regards to power, labaw ta. Kay kita ray giangkon, matud pa sa unang pagbasa, kita ray giangkon sa amahan nga akong anak. Wa siya moingon ana sa mga anghel. Ikaduha, giingon sa amahan nga maghari siya sa tanan akong mga binuhat. Wa sad na niya gihatag sa anghel ang maong katungod. Nya kayang amahan siya may labaw sa tanan. Di gyud ka kapalag. Pero na nang nga bang sa tawagan ning babysitter baka nang bang tigbantay bata. Yaya. Ang imong gibantayan anak sa presidente. Kisa maroy mas gamhanan ninyo kanang bata nga nagkamang-kamang o ikaw nga yaya. Kisa may mas gamhanan ninyo ang bata, pero hain may mas maayo ninyo mulihok, may mo trabaho, makaalsag bugat. Ikaw ang yaya. Pero ang imong gahom sa pag-alsag bugat, pagluto, pagtuon, pag-istorya, nga labaw kay bata, gigamit nimo aron mo alagad sa bata. Kay mao man to'y gamhanan kay kanimo. Mao naron naatang Santo Niño, purti na tong dool ni Santo Niño. Perti daghanang tao karon Santo Niño. Daghan kay milagro nga gihisgutan tungod ni Santo Niño. Pero kung tanaw nimo ang ninyo, gahigda-higda lang ana way umoy. Ligon kay tang mga dagko. Kay pwede man ka mo drive og motor, nya angkas na nimong imong uyab. Pwede man mo drive nito. Ana adto mo sa Gunoyan, adto ba mo sa Padong, manimba sa Amog Santo Niño, nya human adto Demos Motel. Pwede man na ninyo buhaton kay naaman makamanage man mo. Pero ang gahom naa ni Santo Niño. So mao na siya ay nakanindot. So kita mo realize unta ta, mo angkon unta ta kay anak mangkus Ginoo, naa jud koy gahom labaw sa mga yawa. Kay mga anghel man ang yawa, pero naa koy gahom. Ang problema lang daghang mga anak nga wa magamit sa gahom sa ilang ginikanan. Usahay ang ilang gigamit nga gahom ang cellphone. Naa sila sa cellphone, wa sila nagamit sa gahom silang ginikanan. Nya din agyud sila mutagad silang ginikanan. Sige ra gyud duha anang computer, anang cellphone. Kanus-a man sila mahinomdom sa ilang ginikanan. Kung wa nay load, wa nay wifi. Ang power sa ilang cellphone nalimot sila nga doon na nay kinutuban. Nya kun wa mahurot na ng maong power, ang mo palit og load, ang mo renew sa bayad sa wifi, ang ginikanan nga wa nila tagda. Kita usahay ingon ana sadta, di kita maminaw sa pulong sa Ginoo kay mangwarta kita. Ala, mag-exercise kita kay aron healthy. Ana, ato yung koralon ang atong yuta aron secured gyud kuno ta. Ana, aron wa gid utang musod nato. Ato ginang butangag CCTV, igihan kita sa atong mga tanom kay para gid sa atong future. Pero tan-awag maghingutas na ka. Kana bang maglisod na ka ginhawa? No. Anak ka kahinomdom, wa man di ay kapuslanan ang akong kwarta, wa man di kapuslanan ang akong balay, wa man di kapuslanan ang akong koral, wa man di kapuslanan ning akong mga tanom, wa man gani kapuslanan ang akong posisyon sa katilingban, isip pare, obispo, santo papa, o kaha presidente, senador, congressman, barangay kapitan or barangay tanod. Wa na oy. Labi nagmabangga imong gisakyan, nya mabuak ng imong nya galisod na kaginhawa, way koral nga makaluwas nimo, way kwarta nga makaluwas nimo, way balay nga makaluwas nimo. Unsa may makaluwas, tahogang pari, pakumpisala. Dali-dali sa taong pari og adto,
Mingon da yung pari, ikaw wadyo kay simba-simba, may ratag matiwas ka. Ug musod sa langit. Di ba? Na yung may sulti. Ayaw na pag-antos og hinga-hinga diha. Pahuway na, niya sod sa langit. May na lang ni, naka-ending ka. Pero ay siguro, maka-ending ba? Ay siguro, diretso sa gas impyerno. Nga naman, tungod kay ang imong gipuy-an, dili gahom sa amahan nga tuas langit, kung dili gahom sa demonyo nga nagsigig panintal dinhis kalibutan. Kanang pagpanintal sa yawa nga higugmaa ginang kwarta, ang gisulti ni Kristo, ang gisulti ni Santo Niño, bulahan kamong mga kabus. Nya kita gusto gitag kwarta, hastas pag-anha sa Santo Niño, siging isa-isas kamot kanamo, maluoy kaunta, kwarta lang yapoy gipangayo. Wa gani mangayo, Lord, makapasaylo unta ko aning akong silingan, na malami na jud kaing patyon ang batasan. Makapasaylo ta ko Santo Niño. Dili unta ko magdumot aning akong igsuon nga giilugan ko sa kabahinana na mos among yuta, mahigugma unta ko niya. Dili unta ko musurinder aning akong bana nga siging pangulata nako, sige pag yung pangabit, dili unta ko musurinder kanako, maluoy kaunta nga kanimo nang ilaba. Dili kay magsigon usba ning akong bana, mubiya na unta nis kabit, kay gisakitan na kay ko, ayaw ana. Kay kung dili na mo biya as kabit, muingon na ka, way gahom ang Santo Niño, kay wa mausab akong bana. Nangangsad ang imong gipangayo, buangon masad ka, imo masang usbon imong bana, nga ang sugo sa amahan, higugmaa ang imong kaaway, pasaylua ang nakasala, kapituan kapito, kana mo itong pangayoon, matanawa, di ba, powerful kay ka, iguli ni mos inyo, makasmile na kas imong bana, nga nagsigig tamparos nimo. Ngayon sa mana, that is power. Nganong nakasmile man ka, nga sakit-sakit man ta ng tamparuson ka, tungod kay nabuntog na nimo ang yawa nga naas imong kaugalingon nga nagsigig ingon, injustice na, bahos diha, ang yawa mo na, nya imo namang nabuntog, napulihan mas Ginoo nga niingon, kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, amo smile na ka. Lord, salamat na milagruhan yung kong Santo Niño, kay nakahigugma ko sa akong kaaway. Gimilagruhan yung kong Santo Niño, kay gipatid-patiran ko sa akong bana, ni samot no ng akong gugma kaniya. Di ba? Naay ni testimonya na. Na adin hiron. Na? Mga yawan unta. Gimilagruhan yung kong Santo Niño, kay wa na jud ko maningil og utang, di na ko ganahan maningil og utang. Nindota no, kanay milagro. Kaysa moingon ka, gimilagruhan yung kong Santo Niño, kay ang wa gyud mo bayad sa utang, karon namayad silang tanan. Tingali milagro sad na, pero peligro ng milagruha ngano man, kwarta. Kwarta man mo imong nalipayan nga gibayad. May tag maingon ka, gimilagruhan jud kong Santo Niño, kay ang nangutang nako nga dugay na kaayo, nakalimot na gani ko, nibayad siya, wan agyog ko ganahing mudawat, ako na lang gipalit og slat. Nindota no, kanay milagro.